Mayong hapon, mayong gabi, kanatong tanan mga igsoon sa Ginoo. Karon adto ta sa atong katuyuan mao ang balaang kasulatan. Ang pulong sa Dios nga makahatag kanato og kamatuoran ug mo'y makapahigawas nato sa tanang kasaypanan sa atong mga kinabuhi. Mga igsoon, atong tan-awon ang atong kapaligiran karon. Subo kaayo hunahunahon nga sa pagkaraghan sa mga taong relihiyoso, mga taong may pagtagad sa Dios. Bisan pa sa mga taong anaa sa tinuod nga iglesia, nagatuo sila nga sila luwas nun. Apan sa kamatuoran, wala pa gyud sila maluwas. Nga daghan po'y mga tinuod nga naluwas, apan wala makahibalo sa ilang kaluwasan. Giunsa sila pagkaluwas. Kinsa may makahatag kanatog kamatuoran bahin nining kaluwasan aron masiguro ang atong pagsalig, pagtuo ug kaluwasan. Wala gyud lain gawas lamang sa pulong sa Dios mismo. So unsa may hulagway sa taong tinuod nga naluwas? Unsa may kamatuoran nga angay natong makita, masabtan, makuptan. Subusa adto ta magikan sa pulong sa Dios. Basahon nato ang Efeso 2 versikulo 1 ngadto sa 9. Atong basahon may igsoon. Nagaingon, ug kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kalapasan o mga kasalanan. Nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi nining kalibutan na. Uyon sa magbubuot sa kagandahan sa kahanginan. Sa espiritu nga karon mao ang nagalihok diha sa mga taong masupilon. Sa ilang taliwala kitang tanan na nagkinabuhi kaniadto diha sa mga pangibog sa atong unod. Nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna og busa sa kinaiya mga taong gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo. Tungod sa grasya, nangaluwas kamo. Og bibanhaw kanato uban kaniya og nagpalingkod kanato uban kaniya sa mga langit nung dapit pinaagi kang Kristo Jesus. Aron nga sa mga katuigan nga umalabot siya magapadayag sa dili masukod nga kadagaya sa iyang grasya tungod sa iyang pagkamaapungoron kanato diha kang Kristo Jesus. Kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Mao kini ang pulong sa Dios maigsoon ug atong ipagpadayon. Ang atong serye nga pagtulunan mao ang hulagway sa tao. Karon sa ikaduhang pagtulunan, ang hulagway sa tao sa kaluwasan. Mag-ampo ta mga igsoon. Dalay ko namong amahan, salamat sa imong pulong nga maoy suga nga moiwag sa among mga tiilan sa among paglakaw nining kinabuhia ug maoy maghatag og kahayag sa among dalan paingon ngadto kang Kristo mao ang kamatuoran. Hinaot pa nga kining pulong nimo karon maoy maghatag ka namo kahayag sa among mga panghunahuna pagsabot aron ang among pagtuo anha gyud magagikan dias kamatuoran sa imong pulong ug dili ang among pagtugikan sa among pagbati nga wa gyud kasiguruhan. Hinaot pa tudlui mi
bahin sa kaluwasan. O kini Lord among gipangayo diha lamang kay Kristo nga paspasalamat. Amen. So may igsoon, nining atong bersikulong gibasa. Kining Kapitulo 2 sa Efeso, si Pablo nagpintal og usa ka nagalihok nga hulagway bahin sa kahimtang sa tao kaniadto karon og sa umaalabot. So makita nato dinhi sa bersikulo 1 ngadto 3, nakita nato ang tao diha sa sala, ang hulagway sa tao diha sa sala. Ato kining natun-an na sa mingagi. Karon ikaduha diha sa bersikulo 4 ngadto 9, ang usa ka tawo nga gihulagway diha sa kaluwasan. O ikatulo, ang tao gihulagway sa pagpangalagad. Bersikulo 10. Sa mingagi atong gitan-aw, gitun-an nato ang Efeso 2:1 ngadto sa 3, ang hulagway sa tao sa sala. Ang tao sumala pa sa atong pagtulunan kaniadtong mingaging semana, ang tao patay sa kasalanan. Ambot pasabot maigsoon buhi siya sa unod apan patay ang iyang espiritual nga relasyon sa Dios. Wa gyud siya kaakuhan, wa gyud siya pag-ila, wa gyud siya gugma, wa gyud siya pagtuo sa Dios kay tungod patay ang relasyon. Sa diha nga nakasala ang tao, naputol ang relasyon. Ambot pasabot nabuwag. Mao ni pasabot sa namatay, nabuwag ang tao og sa Dios. Sama sa atong lawas, kung mabuwag ang atong lawas o atong espiritu, naagyod ang kamatayon. So busa kita ang atong namatay nga kahimtang mao ang espirituhanon, mao ang connection, mao ang relasyon nato sa Dios. Di nata makakabot kaniya, di ta makasabot kaniya. So mao na ang hulagway sa tao sa makasasala, patay sa kasalanan. So busa kay patay man sa kasalanan, siya ulipon sa unod nun. Unya ang yawa maunay nagkontrolar sa atong unod. So busa ang tao ulipon sa sala tungod sa gahom ni Satanas, sa diablo. Mo'y nagkontrol, unod nun, pangibog, mauna kini. Wa tay espirituhanong relasyon sa Dios. Ikatulo, tungod kay ang tao patay sa kasalanan, unya ulipon sa sala, hinukman gyud siya. Hinukman ng daan. John 3:18, kadtong dili magatuo kang Kristo, siya hinukman na. So tanang tao hinukman na, gawas nga moabot ang kaluwasan nga grasya hatag gikan sa Dios. Ug imong galing grasya gikan sa Dios, ang Dios mooy mi trabaho alang sa mga taong patay aron sila mabuhi ug maluwas. So mao kana ang atong natun-an sa mingagi. Karon kining bersikulo nga atong pagkatulunan, mao ang bersikulo 4 ngadto 9, mao kini ang hulagway sa tao sa kaluwasan. Giunsa siya pagluwas sa Dios. Tan-aw nato ni maigsoon, lantaw nato maayo aron masabtan nato. Nagaingon ang Ginoo sa iyang panulti dito sa John 8:31, 34, 32. Nga kun kamo magapadayon, magapabilin sa akong pulong, nan tinuod kamo akong mga tinunan o may baluan ninyong kamatuoran. Bersikulo 32, og ang kamatuoran may muhatag kanatog kagawasan. So mao kini atong katuyuan karon nga atong tan-awon, atong yung i-research gyud nato. Tan-awon tukion gyud nato ang pulong giunsa ta pagluwas sa Dios. Dili kay ingon giunsa nato pagpakaluwas. Dili. Giunsa sa Dios kita giluwas kay tungod di ba ni patay ta, wa tay relasyon sa Dios. Di makahimo ang atong espirituhanon nga connection, di makakita, di makaila, di makatuo, dili makahigugma sa Dios kay patay man. Ang atong buhi nga pagkatao, ang atong kaugalingong espiritu ulipon sa sala. Ulipon sa sala. So sunod-sunod to unsay gusto nining atong unod. Karon, tan-aw nato ang lihok sa Dios, ang grasya sa Dios, diha na nato samtang kita patay pa sa sala, patay sa espirituhanon. Primero, atong angay nato masabtan nga ang tao dunay usa lamang ka
tinubdan sa kaluwasan. Usa lamang ka tinubdan sa kaluwasan. Natural. Ang Ginoo gyud mo tinubdan sa tanan. Sa primero, siya ang naghimo ning kalibutan, siya naghatag og kinabuhi sa mga isda, sa mga langgam, ug tanang mga matang sa kalibutan, ug siya maupod ang naghatag kinabuhi kanato. So, karon kay namatay man ta, sa espirituhanon, siya usab ang may gahom nga muhatag og kinabuhi kanato. Aron mo atay pakasigarbo may igsoon. Atong basahon na igsoon na doon na ray usa ka tinubdan sa kaluwasan ang usa ka Kristohanon, ang usa ka tawo. Versikulo 4, nagingon, apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Now, atong paminawan og maayo ang primerong phrase sa atong teksto. Nagingon, apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy. So makita nato ang dakong tinubdan sa atong kaluwasan tungod sa madagayaong kaluoy sa Dios. Nga naman, kay patay man kita in town. Wa man kita kaakuhan. Wa tay di ta makalihok sa espirituhanon, patay ta, naghuwat lang ta og kaluoy. Mo nay grasya, hatag. Karaghanan ang grasya murag trabaho sa tao dili. Tungod sa dakong kaluoy sa Dios, no? Kita iya gayong gibuhi. Kay patay man, gibuhi. Pero tanaw na to og unsay basis sa pagbuhi kanato. Atong basahon ang suwat ni San Pedro, 1 Pedro 1:3. Nagaingon, dalaygo ng Dios og ang mahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa iyang dakong kaluoy. Tanawa, mao lang gyapong topic, no? Context. Tungod sa iyang dakong kaluoy, kita iyang gianak pag-usab. Kay kung di tayo anak pag-usab, magpabilin tang patay. Watay kaalam sa tanan. Gitay iyang gianak pag-usab ngadto sa usa ka buhing paglaom. Dako na kayong paglaom, buhi na kayo. Pinaagi sa unsa? Pagkabanhaw ni Jesucristo. O giunsa si Kristo gibanhaw sa Dios, pinaagi sa gahom sa Dios, mausa pag usa ka tawo makasalanon ulipon sa sala nga patay sa espirituhanon, maupoy mo banhaw kanato. Katong Dios, espiritu nga nagbanhaw kang Kristo, maupod ang Dios, espiritu nga magabanhaw kanato, siya atong pagkamatay sa espirituhanon. So maoy nag-anak kanato kanang pagkabanhaw diya, pag-anak pag-usab sa usa ka tawo nga patay sa kasalanan. Mao ni nga dunay tay dakong buhing paglaom, kay buhi ka naman. Kining gahom sa pagkabanhaw ni Jesucristo, mao kana ang espiritu tungod sa iyang dakong gugma, no? Atong basahon ug usab ang bersikulo 4. Apan ang Dios nga madagayaon sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Tanawa, sa iyang kaluoy og dakong gugma, gianak ta pag-usab, gibanhaw ta sa atong pagkamatay sa espirituhanon. Maoy sama sa basis sa pagkabanhaw ni Jesucristo. Gugma sa Dios, dili tungod kay kita maayo, dili kay tungod kita relihiyoso na. Mo nang gihigugma ta sa Dios, dili mga igsoon. Dili tungod kay maantigo ta nga bubuhat og maayo, mo manlimos ta, dili na kay mao ni kasagaran tudlo sa relihiyon. Ngaron ikaw pagaluwason sa Ginoo, mubuhat kag maayo. Unsaon niyong pagkabuhat og maayo nga arang ngadto sa koneksyon nato sa Dios, napatay man ta sa espiritu. Wala hilungdan. Apan ng Diyos, kita gigugma samtang dautan pa kita. Roma 5:8, nag-ingon, apan ang Diyos, nagapadayag sa iyang gugma alang kanato nga mga patay sa sala, pinaagi nini nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Nganong nagpakamatay si Kristo alang kanato? Tungod sa gugma sa Diyos kanato. John 3:16.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes, sinong magbe-believe katong anak pag-usab, gibanhaw pag-usab, maoy makabelieve. And those who believe shall not perish, but have everlasting life. Dili na gid mangadto sa hinukman sa silot sa kalayo, sa dagat-dagatang kalayo. So kita mga patay kaniadto sama sa atong gitun-an sa mingagi, atong pasahon dag bersikulo 1 ngadto sa 3. Nagaingon, og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo. Kinsay gistorya ni Pablo ni kadtong mga Kristohanon karon sa Efesos, buhi na apan gipahinumduman sila unsa ilang kahimtang kaniadto. Unsa ilang hulagway. Asa og kamo iyang gibuhi sa mga patay pa kamo tungod sa mga kasapasan og mga kasalanan. Nga niini na naggawi kamo kaniadto uyon sa paagi niining kalibutan na uyon sa pagbubuot sa kagandahan sa kahanginan si Satanas sa espiritu nga karon mao nagalihok diha sa mga taong masupilon. Nganong mga taong masupilon? Kay giharian sila sa Yahwa. Okay? Sa test, sa ilang taliwala kitang tanan, kita sab. Dili ta makapanghukom nila kay kita gikan diha, kita usab tanan nagkinabuhi kanato diha sa mga pangibog sa atong unod nga mga matinumanon sa mga pangandoy sa lawas og sa hunahuna og busa sa kinaiya mga taong gikaligut-gutan sa Dios sama sa ubang mga tao. Kita usab niadto gikaligut-gutan because we are sinners and we are actively doing sins. Busa sayop ang mga pagtulon-an karon nga God loves the sinner but He hates sin. God hates sin but He loves the sinners. No. God hates both sin and sinners. Gikaligut-gutan gyud. Mao na nga nag-apan lang kita og grasya diha sa Dios. So, mao kana ang tinubdan nato, ang usan nato katinubdan sa kaluwasan, mao ang Dios sa iyang grasya o sa iyang gugma lamang. Ang gugma why condition, no? Unconditional lang yang gugma kay tungod gigugma ta samtang kita mga rebelde, daot, no? Dautan nining kalibutan apan gikamatyan ta ni Jesus. Ikaduha, maigsoon. Ang tao dunay usa lamang ka probisyon para sa kaluwasan. Usa lang gyud ang probisyon. Usa lang ang gitagan na, no? Gitagan na nga paagi nga kita maluwas. Basaw nato bersikulo 5 nya luksot ta ngadto sa 8 ug 9. Nagaingon maigsoon. Bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo, no? Kinsa ang nagbuhi kanato samtang kita patay sa kasalanan? Ang Dios lang gyud. Pinaagi kang Kristo, dili kita buhion sa amahan o sa Dios Espiritu kun dili pinaagi kang Kristo. Ang pagkamatay ni Kristo gayong pagkabanhaw maoy basis aron kita diha pagabuhion sa amahan. Busa kung kana maunay hinungdan nganong gibuhi ta, grasya na kinimigsuon, mao ning atong kaluwasan, grasya gyud. Mao na miingon sa bersikulo 8, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Sa grasya kita gibuhi og usab, gibuhi gipagkapataw pag-usab, gibanhaw ta busa kita karon dunay kaalam sa atong kaugalingon makasabot na tas pulong. Mao na nga makadawat tag pagtuo kay makasabot naman ta. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong. Kadtong nagapaminaw sa pulong nga gibuhi na gianak pag-usab makasabot gyud. Kay karon nakasabot na, musalig ka na. Busa nag-ingon ng 8 kay tungod sa grasya kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo. Naluwas kita, nadawat nato ang kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo. Midawat na kang Kristo, mituot sa iyang ngalan. O kini, nag-ingon ng bersikulo 8, dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Dios. Di man kining atong pagtuo, kining atong pagkabanhaw pag-usab,
Kining atong pagkadawat o pagsalig kang Kristo, dili ato. Dili kaugalingong kaymuan. Kini matag sa Dios. That is grace. Busa, nag-ingon sa 9, dili tungod sa pinuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. May gson. Yung sa kapapagluwas, misalig ko, uy! Na, pangutanga, giunsa mo yung pagsalig ka, patay ka man, sumala sa Biblia. At pa sa salig ko, ako kayong pasigarbo. Apan may ngunta nga, bitaw no, patay ko sa kasalanan, gibanhaw ko, gianak pag-usap, subusang akong pagtuki kan lagyan kaniya. Lord, salamat kayo na ang iyong pagpaubos. Apan kasagaran karon sa mga tao nga luwas nun kuno, garbo kayo. Busa, dili tinuod na kaluwasan ang ilang nasabtan. Ang kaluwasan, ang pagsabot nila, ilang kahimuan. So atong tagsaan may igsoon. Doon ay usa lamang kaprobisyon para sa kaluwasan sa tao. O kini, ang grasya sa Dios. Ang Diyos lang yun. Kita namatay sa espirituhanong relasyon. Timani. Espiritong relasyon nato, sukat si Adan nga nagkasala, nabuwag na sila. Doon na kaulaw si Adan. Mahadlok na, di na magpakita sa Diyos. Unya ang Diyos sa gipalaya sila dito sa Garden of Eden. Nya ang Garden of Eden gipabantayan yung anghel nga dunay sulab nga nagkalayo. Aron ang tawa na gikahimuan mo balik dito sa Garden of God. Bisag mo sa pagpaningkamot, dili gyud sa kahibalo, dili gyud sa makasulong. So mao ni kahimtang sa tao nga namatay ang iyang relasyon sa Dios, spiritual relationship with God. Unya ang kaymayaan sa Dios maong kaluwasan og kini madawat nato na di nata nakabsan sa himaya sa Dios. So timan imagson. Kaluwasan espirituhanon. Dili ni unod nun, dili kalihukan sa tao. Nakabsan tas kaluwasan suman sa Roma 3:23, sanglit nakasalaman ng tanan og nakabsan sa himaya sa Dios. Wala gyud mahimo tao. Paingon gyud siya sa impyerno, hinukman na siyang daan. Subusa ang kaluwasan himaya na sa Dios, nakabsan ta diha, dili ta makakabot pinaagi sa atong kusog. Pinagi sa atong kahimuan, pinagi sa mga relihiyon, pinagi sa mga maayong binuhatan, dili gyud kabus gyud ta diha. Grasya sa Dios ang nagbuhi ka nato, mao kana ang number 1 nga provision sa atong kaluwasan. Grace of God alone. Alone lamang. Siya ang Dios nga mo'y nagbuhi ka nato, nagbanhaw ka nato, uban kang Kristo. Tungod kang Kristo, gibanhaw ta. Kay kung wala banhawa si Kristo, kinsa man ta nga pagabanhaw usab. Napatay man ta. Mga rebelde man ta. So ang atong pagkabanhaw pag-usab tungod sa gugma ni Kristo nga gikimatyan ta, gibanhaw siya. Mao nang giingon sa Tito chapter 3 verse 4 to 6 atong pasahon. Apan sa gipadayag na ang pagkamapanguron sa Dios nga atong maluluwas og ang iyang gugma alang sa mga tao, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatao, pag-usab og sa pagkabag-o diha sa espiritu, bag-ong espiritu na kanato iyang gibubo nga madagayaon, gayod pinaagi kang Hesus Kristo nga atong manluluwas. Unsa may mo pasigarbon nga luwas nun ka? Imbes gakus ka na magpaubos ka sa Dios kay tungod ikaw na luwas pinaagi sa iyang grasya. Nagaingon ng Romans 8, Roman 8:11. Kung nagapuyo sulod ninyo ang espiritu. Usang espiritu ha? Basa na ito otro. Roma 8:11. Kung nagapuyo sa sulod ninyo ang espiritu sa nagbanhaw kang Jesus, gikan sa mga patay, siya nga nagbanhaw kang Kristo Jesus,
gikan sa mga patay, magahatag usab og kinabuhi nganha sa inyong mga kamatayong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga nagapuyo sa sulod ninyo. O na nga ang usa ka Kristohanon puloy-anan sa balang espiritu. Busa doon na siya ay kinabuhing walay kamatayon, walay katapusan. Kinsa may magpasigarbo na nga di mo na pinaagi sa atong tinarabuang unod ng kalihukan. Mao na nga samtang ang Kristiyano nakasabot sa iyang kaluwasan, iyag yung paghahimayaon ng Dios o ang iyang kaugalingon magpaubos sa tubangan sa Dios bisan pa sa tubangan sa mga tao. Wa gyud say pakasigarbo. Dios may banhaw kanato uban kang Kristo. Subusa nag-iingon si Pablo sa Galacia 2:20. It is now I no longer live, but Christ lives in me. Hindi na ako ang nagapuyo sa akong kaugalingon, di na ako mo'y tag-iyan ni akong kaugalingon, kundi si Kristo man nagapuyo kanako. O karon ning akong kinabuhi lawas karon nga naapay mga sala, akong ipanginabuhi diha sa pagtuo kang Kristo nga nagpakamatay alang kanako. So busa sa Kristohanon, ang iyang hulagway bag-o sa tanang mga tao nining kalibutan. Luwas nung hulagway. So, wow! O kining kamatuoran, nagikan lang yun sa pulong sa Dios. Nag-ingon ng 1 Peter chapter 1 verse 13, busan andaman ninyo ang inyong mga salabutan. 23, I'm sorry. Nag-ingon magsoon. Kamo gianak pag-usab dili sa binhi nga madunot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi og madagaya og nagapadayong pulong sa Dios. Ang balang espiritu nga mo'y nagbuhi kanato, ang instrumentality sa atong pagkabanhaw mao ang pulong sa Dios. So the Spirit and the Word of God cannot be separated. Once you listen, receive, and trust the Word, you are trusting the Holy Spirit. But somebody, dili musalig sa pulong, that is unpardonable sin. Mahimo kang niadto sa buhi pa si Kristo, mahimong kanang panamastamason si Kristo, apan pag-abot sa pulong, ang Espiritu maoy mo hayag sa inyong kasing-kasing kung imong dili pagkadawaton, wag mo kay kaluwasan karon og sa mabit na panahon. That is unpardonable. So, samtang buhi pa ta, naapay atong paglaom nga musalig ta sa pulong. Og sa atong pagsalig, doon natay kaluwasan. Og ang Espiritu nagapuyo, sulod kanato. Mani grasya sa kaluwasan, Nixon. Grasya sa kaluwasan. Buhat ni sa Dios, dili atong trabaho. Patay kita. Kita ba kanang tapatay nga naslungon? Bubuan ni mo ang kinahaman na kanang tuba, bubuig tuba, mo inom ba na? Tagain og gwapang babae mahigog ba man na? Bisan pag si Kristo sa itubangan o si Kristo ni manluluwas, higugma, makahigog ba na patay? Mo ni atong kahimtang. Busa tungod sa grasya sa Dios, gibuhi ta, gibanhaw ta aron sabot ta sa pulong sa Dios nga giwali ka nato. Samtang na inagawali ang Dios, mulihok sa imong kasing-kasing, buhiong ka aron makatubag ka didto sa kamatuoran o kanang kamatuoran mo'y makahatag nimong kagawasan. Kini ang labing dako na panginahanglan ni bisan kinsang lalaki, babae, tigulang o kabataan nining kalibutan. Dakong kasubo kay dili tanang tao naa niining hulagwaya sa kaluwasan. Milyones pa ang wala. Ang matagtaw dili lamang kinahanglan nga makakuha kini og hulagway, kinahanglan siya makasulod nining hulagwaya. So unsa may atong mahagdaw nining atong pagtulunan hulagway sa tao sa kaluwasan. So, lahi sa pagtulunan sa mga tao.
Sa pagtulunan karon sa mga tao, maingon siya mo awag sa mga tao, duol mo rin sa atubangan og ampo mo niini. Subay mo sa pag-ampo nako og kamo maluwas na. Makasiguro ka ba na igsoon? Ngang kaluwasan liyok sa Dios ug ang tao patay man. Unsa man niya bisa pag musubay siya sa pila ka libo ka pagsubay kung patay pa siya. Relihiyoso lamang buhat na. Dili gyud na regeneration. That's only reformation, outward reformation, but it is not inward regeneration. Kaya sa tao, nagtuo sila nga ang kaluwasan nag-apan sa desisyon, nag-apan sa kahimuan o kabubuton sa tao. Tataw kayo sa doktrina o pagtulunan sa pulong sa Diyos. Diyos ray makaluwas sa tao sa iyang pamaagi. Kung ang Diyos mo ay nag-create ka nato, so therefore, God will also create us a new person, a new man. 2 Corinthians 5:17. So, kinsa may atong saligan na pagtulunan? Ang pagtulunan sa mga karaghanang mga tao o ang pulong sa Diyos nga mao'y kabubuton sa Diyos. Ang pulong sa Diyos nagpahimatuod kanato ngang kaluwasan iyang kabubuton, dili atong kabubuton kay patay kita. Iyang plano, dili atong plano kay patay pa kita. O ang plano sa Diyos, nagkunsad kini samtang wala pa ang kalibutan. So, wa gyoy basis ang pagtawag ka nato kay tungod kita maayo o reliyoso o salig na, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton lamang kita nangaluwas. Mao kini, kuyaw tan-awon ang mga tao nga nagsulti nga sila naluwas na apan wa di ay kaluwasan. Unya luoy kay tan-awon sa mga taong dunay tinuod kaluwasan apan wala sila kahibalo giunsa sila pagluwas ug naunsa sila pagluwas. Busa maigsuon mga higala, padayon kamo sa pulong ni Kristo. Kaya nag-iingon sa John 8:31. Si Jesus miingon sa mga Hudyo nga misalig kaniya. Kung pabilin kamo sa akong pulong nan kamo tinuod gayod nga akong mga tinunan. Og kamo makaibalos kamatuoran og ang kamatuoran magahatag kaninyog kagawasan. Karon igsuon, doon na kay kagawasan sa imong pangunahuna? Imo pa bang kuplan tong imong naandan na pagtulunan nga ang tao sa iyang desisyon, sa iyang kaymuan, maluwas? O adto kasalig sa pulong sa Dios nga ang kaluwasan, grasya sa Dios, gihatag niya kanimo kay tungod ikaw iyang gibanhaw aron makasalig ka kang Kristo ug madawat nimo ang kaluwasan. Nakanabas kagawasan, hinaot pa, maigsoon, ayaw pabilin sa imong naandan nga pagtuo, dinhi ko nabuhi, dinhi ko mamatay. Mamatay gyud ka diha sa sayop na pagtulunan. Adto ka kupot sa pagtulunan sa pulong sa Dios. Tataw kay ni kini gipasabot gyud ni sa Espiritu Santo diha karon kanimo sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing. Lord, salamat sa imong grasya. Magampot ta maigsuon. Salamat Lord ni imong pulong. Salamat nga imong gipakita kanamo ang hulagway sa tao. Gikan sa iyang pagkamakasalanon og ngadto karon sa iyang kaluwasan. Hinaot pa Lord nga makita namo, makupta namo ni. Aron ang among kinabuhi Lord naagyo sa buhing paglaom. Wala do dito sa panaghap na paglaom. Kundi naagyo the assurance, the security of salvation based on your word lamang. Dili based sa mga pagtulunan sa tao. Nga wa magkunsad, wala ma-founded diha sa imong pulong. Hinaot pa, Lord, ablihi in taon ang among mga kasing-kasing una aron mokupot mi diha sa imong kamatuoran lamang. Kini ang among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen.